Kuya Bert, unsay maayong buhaton para ma-survive ang depresyon? Please respect. Yo, Kuya Bert. Nana po tayo tagaan ng pagtagad sa comment section. Medyo seryoso kini nga pangutana niya. So mao ni comment niya at basahon na. Gikan kang Choi Hee-jin. Kuya Bert, unsay maayong buhaton para ma-survive ang depresyon? Please. So shoutout sa mga Choi Hee-jin. Ang tubag na ko na ko is magbase ta sa life nako, magbase ta sa kaagi nako. Kay miagi sa ko gamay nga depression, di man kayo. Kay nakoy problema last 2017, no? 2017. Nakoy problema last 2017 tapos galisod kog handle. Ang gibuhat nako before, sige lang kog tagay, sige lang kog barkada, almost 24/7 sige kog galaag. 24/7 sige kog galala. Na-enjoy ko, nalimtan ako, pero temporary na siya. Temporary na siya nga nalimtan ako. Bako gaingon nga kana ibuhaton nimo ha. Bako gaingon nga kana ang buhaton nimo magtagay, magbisyo, magbarkada. Gisulti lang nako para nasa kay idea nga dili nimo na buhaton. Kay gibuhat sad nako to, bati kay ang resulta. No, bati kay ang resulta to nga pamaagi nga abi nako mo'y solusyon, no? Abi nako mao to'y solusyon nga mawala ang depresyon, pero mo day nakahatag sa kuwaw kalaglagan. Ug samot ang akuang life. So kani paminaw og sa tanan pod nga mga viewers, paminaw ang ako ikasulti, ang unang buhaton nimo pangita ang life nimo uban ni Jesus Christ. Praktisi ang imong life sa pag-abli sa Biblia. Praktisi imo ang life sa pagsugod og pag-ampo. Dili lang sa pag-ampo sa pagkaon, dili lang sa pag-ampo sa inigmata, inikatulog. Every time, seconds, minutes, hour, always jud ka mag-pray. Kay mo na gibuhat nako last 2020 nga nakuha jud ko, nadakpan jud ko sa Ginoo og nawala gyud ang depression. So ang lingaw nako is reading Bible, kay naragi dihang katubagan. Kay everyday nga imo sulod si mong unahuna nga klase. Almost 1,500 thoughts mo sulod si mong unahuna ug wala ta kabalo nga kana nga pangunahuna gagikan sa demonyo, gagikan sa langit nga mao ang Ginoo o gagikan sa imong kaugalingon. So salaon nimo na tanan nga thoughts pinaagi sa pag-ampo, basa og Biblia ug pakigistorya niya every time. So mao to unta i-apply nimo na sa imong self. Isip usa ka Kuya Bert, mao na ako ang tambag sa imo ha, sugdi imong kaugalingon sa pagpangita uban ni Jesus Christ. Unta natubag nako imong pangutana, mihunong jud ko kay gusto ko matubag na kog tarong ni. Og daghang salamat sa imo, shoutout sa imo, salamat sa pag-comment. So padayon lang ta sa pag-support. Kuya Bert in the house. So daghang salamat. Ug mao to ang tubag nako, unta natagaan ako pagtubag ang imong pangutana. So Kuya Bert, let's go.